Okay, maayong hapon sa tanan. Nagabalik ang inyong higalang DP aron maghatag og update and bagong upload para sa Davao Portal Channel. Karon nata diri sa may Ulas aron i-update kining ongoing construction para sa Ulas Viaduct. And sugdan ta diri sa may Pikas atong tanahon i-check na to kung unsa na ang kasamtangang sitwasyon. Last time diri nato ika na murag ipatindog dila diri nga ko kanang driller, ang tag-drill. Pero ang karon na time na nasa dito sa Pikas nasa inner na side, meaning humana siguro sila diri og drill diri dapit sa may kalsada. Kini nga side mo ning paingon na sa coastal road. So katong ilang pang drill nila, pang dig nila dito nga equipment na dito sa layo. So mo na nyo atong tanawon ang samtangang sitwasyon. Di na lang ta mosulod mga higala kay basig masita ta. So far mo na siya as of October 14 mo na ang kasamtangang progress sa ilahang construction diri sa may Ulas na Viaduct. Diri nga side sa may paingon na sa coastal road. Unya taon-taon mo ta dito sa Pikas Dito tanawon na to sa pulang update dito. Mutabok ta mga higala. So, nanata diri nga side sa may paingon na sa ako Ulas. And as you can see, pakita ninyo na ako sa ilalom sa equipment, isa sa mga equipment nga naa diri. And atong i-check dito sama sa akong gisulti. Na atong i-check ang status kung unsa na ang progress sa ilang construction. So naabot na diri sila nga side Last time wala pa ni diri murag anang equipment na pang drill nila karon na diri dapit na lang gyud kay ni siya sa crossing. Siguro mga 50 meters away sa highway. Naay ginabutang diri nga drilling, pang drill na equipment. So ibig sabihin gi-start na nila diri pag dig diri nga side. Dirita sa may Pikas. So kini po diri napud sila gibutang diri na mga heavy equipment. So padayon ang pagkuan diri ang pagtrabaho. Board pile gapon board piling gapon sila diri nga side MacArthur Highway. So dirita ako na to diri. At least sa sugdan na diri sa may kuan. Murag ang tanan nga angay nga i-drill kay murag ilan na nasugdan diri sa may Ulas. Then diri katulo ni siya nga para ni siya sa katulo nga poste gikan dito sa MacArthur Highway. And diri po padayon sa pagkalot. Bisig yapon ka sila diri dapita nga area. Sige kinalutay diri mga higala. Dayon ang pagkalot. And next diri mga higala, diri gibuhusan na nila. Ara. So atong ihapon na pud og usab mga higala unsa tong mga poste nga napatindog na ug unsa pa tong napalang sa drill or pag board piling. At least gikan sa katong last na kong visit mga higala, dako na pud kayo ang ang ilahang mga na-accomplish diri sa Ulas nga Viaduct. Diri inaani kini gitanggalan na nila ng murag pulmahan. So muna siya mga higala.
Kini po do mga higala, limpyo na diri og tanggalan na nila diri og hulmahan, no? So, mauna na siya ang third to the last na siya. Kini second to the last nga column, no? Second to the last. And then kining last samtangang ginatrabaho pa nila, no, napay mga hulmahan. So mao ni ang pinaka-last na structure mga higala. Diri sa ulas na viaduct. So mao na, no, as of October 14, mao na ang kasamtangang sitwasyon sa gina-construct diri nga viaduct sa may ulas. And balik tayo mga higala og atong usabon og lantaw review kung pila ka poste na ang ilahang nahuman. Unya atong i-summarize, no, kung pila na ka poste o pila pa ang kanang kalutonon pa, no? Okay, 1, kini poste gitanggal na ang iyang hulmahan, no? Tanggal na ang hulmahan. Ikaduha, then kini po isa nga gitanggal ang hulmahan. Ikatulo na siya, ikatulo nga column. So kini basically murag ko na gini siya, no, nahuman na ang ilahang ang pinaka main na structure. Murag ipatong na lang diha ang girder siguro, no? Pwede na mapatong ang girder nila. Kini ikaupat, limpyo na pud ning ikaupat mga higala. Kini limpyo na sadya, oh. Sangit na sa kurente. Tungo na siya, no? And ikaupat na siya gikan dito sa pinaka-last. Kini, ikaupat na. Kini mo ikalima nga poste kaning naay bitaw gani backhoe. Nga ikalima nga poste, limpyo na pod. And then kini ikaunom. Kini ikaunom naka-board file pa, oh. Wala pa ni dire. Ang ika-7 kuan gina-install pa, no, ang iyang murag kuan support para mabutangan tog iyang kuan ang iyang hulmahan, mabutang. Ikaunom ay ika-7 ani, no? Next, kini ika-8 na poste, no? Ginabutangan pa og hulmahan, wala pa nahuman. Kani. So inana ka massive ang ilahang kuan mga higala. Ilang trabaho, no? Kumono siya, oh. Ika-8. Kining ika-9 naka-board pile pa. Wala pa ni. Prog foundation pa lang. Ika-9. And then dire ang ika-10
Wala pagyapon na pasla sa pag-excavate. Kini ika-10. Kini pod wala pa pod ni diri. Pero at least nasugda na. Ang tanan nga mga kuan, mga higala, ang tanan nga mga tukranan o kanang poste, kasugdan na nila. And mao na siya no, ang pinaka-last. So far, wala akong nalipat mga higala sa akong paghihap sa mga poste nga ilang natrabaho na is nana sa mga 14. No, 14 no, diri nga side sa may ulas is 12 na no. 12 kabok na ang na kuan ginatrabaho na dito sa pikas murag duha to kabok dito nga kolom ang ginatrabaho na. Sumo na siya no ang kasamtangan nga sitwasyon diri sa may ulas kung asa gina-construct ang viaduct. So kana lang sa ang atong update karon mga higala diri sa may ulas nga side as of October 14, 2023. Thank you very much sa pag-tune in and God bless and bye-bye.